Majong adlaw magkagahi si relax ang giandam ni Dalton karon kay wa ko kaluto kay grabe jing kapudos ang lawas. Mao bitaw nang ga-stack jugog si relax kay nay panahon jag di ko kabakod ba aron di mapasmog bata. Kini guys antibiotic ni giandam na nahaagad Dalton antibiotic kay bacterial infection man lagi. Anja di api salbutamol kay grabe man jagi jahang ubo hagal-hal ba jarong muluag ba. Pasensya na mo darong iro sa mong silingan kay giuwagan. Di api nasata para si jahang sipon aron di pud sa jabing utan ja ay jahang vitamins. Aga ko pud guys kamulo po kong atsing-atsing kay kini laging allergies na mutukar ni basta birmans basta bugno bitaw. Salamat dai sa mga nanggipaabot sa to ang video kay wa ko maka-upload og duha ka adlaw. Ag si Dalton gialingit gihapon kay saburan si jahang ilumba nga naay mutuo. Unja masuko paggadjud og apunasan. Saburan gadjud si dag maadyo mo nang maglangi-langi. Gahapon nagluto ko sa jahang paborito patatas carrots ug kanang saging bitaw i-mix. Wa jud si jang mukaon ja suwa na si Rila kay kuan man sila sofra man ni basig makakaon ra si ja kay duha na ni kaadlaw Dalton way kaon guys. Ja syempre ako nag-uo gadjud ko kay naanad bitaw ko ni jang mukaon jud si ja das ni agi katong gisipon si janing kaon man si ja karon ra jud wa ahon-ahon dani basig sa plima bas jang tilaok na siguro gabara-bara diha man di jaganahan mo to. Laging panganghan kay basig makatilaw sa jaganahan si Jaba kay murag pud jang natrumas mga tambal. Sus grabing paitam di ka jud magpakaag bata nga way gana kay magka buang-buang pag nang sumadyaw sa exhibition gadjud ka kay aron kaon laman. Panganahon guys basig sa jahang lagos di sa gustog masabod kay ning hubag naman lagi pag duha. Bali upat naman ni jahang ngipon tanan kay na sugdan man si jang ngipon katong pagka 5 months ni ja duha man dajon ja pagka 7 months duha pa jud guys kay mudidi gyapon si ja kay ug di ja mudidi na delikado ma-dehydrate si ja mabunta si ja. Basig dinapon ni si jahang ngipon kay matutpos mga tiguang ug mangipon lagi kuno daghan gyud poy magsabay-sabay mga sakit. Wa intaw na maputi jahang kuko kay di magpaputod og kuko og matug pud gamay rang tandeg mamatah mo nang hasal man gipataas pero haranan ko anang maulian si ja na putdan luoy lagi buling pa sige jahang kuko kay manggibot ang agmansanilya jahang kuto-kuto kay nagsige magutot-utot di ka buling-buling intaw pag jahang kuko kay magkaut-kaut mas jahang tijan. Sus dani nga time guys arang gauwa gud na kay duha na lagi ni kaadlaw ay kaon mo nang hajang pangitaag paagi nga makakaon ba bisag mga tulura jud ka hungit. Siyempre gapabak akong undoy kay magkatakataw man ni ja basta hawa ang undoy basig mo katawag mo nga mas nagkutsara basig ija nga lagay-lagay dyan. Sus kay ija mga ingki grabe gid sigurong giluka or katukato nga sakit-sakit siguro nang ijahang lagos dana. Sinsya na day mo dani hangipon kay nahuso lagi kang isa ka veneer daning ikaduha sa tubangan. Ako pa na ipapanday makalugar ko kanang mabintahan nas Dalton. Maadyo gani kay effective pud ag hagwa sa ijahang ama kay ning kaon. Pero mo lagi pud gamay ra lagi pud kaadyo gusto ko makakaog gamay ba kay mag-inom ba dyan is dag antibiotic. Unja basig mohapdos ang kuto-kuto ba kay ingana gud ko makainom gani ko mga tamboy nga hapdos ang kuto-kuto mo upset aghang tijan mo nang kinahanglan makakaon mo na naning kamot ko makakaon bisag pila ka kutsara in taon. Pero guys maadyo gani kay ijang antibiotic ganahan ra si ja kay das ni agi da puto jay ubo nakainom puto jag tambaw di man jam mo inom pero karon inom si ja. Wa ra jud koy problema daaning tambawa. Unja maglibog ko ba kay hanggit tilawan aram ang lain naglami unja katunong dahil lamion katong salbutamol kay grapes mag-flavor arang humuta nga arang katamis di si ganahan magpasuka-suka. So mo na timailhan nga ang bata wa pa jud na makailaw kanang lami kasagaras lami sa ata kay kanang tamis. Wa man hunong jaganay datong tamis. Madyo gani kay nakakaon ra jagamay kay pakataw-katawaan lagi nga na jay isabay ni katawa paslakan jay jarang paglagay-lagay dyan. So kamulo kog pakaon ni Dalton ni abot sa isag kalit diha na pigi pada sila na nga makaon sige man sila hatudaan gan sa makaon nila didto makakaon pug ko. Naay gisud og sudlanan bawog sanito basag nakita ang tundan raman pero di pa na mahuling karon kay das Dalton galambing-lambing ja sige pag hutoy. Sus guys makulbaan jud kung hutoy siya kay mo action magsuka labi na gid magkaon kay mag-uo ko bag masuka ni jag tambaw. Madyo gani kay mo action jag tika-tika na mabakwi ra pud ni ja di ra jud iyong magawa sa ijang kuto-kuto dahay kas ang nagsuka jud siya katong kadlawon to nga naghutoy siya nga wa jud ko maka ibaw sa nayang buhaton. Madyo gani kay nakaginhawa ra pud siya mag-uo ko ba kay jag kan di na makaginhawa. So mo to guys grabe gid kay special si Dalton kay giarhi si jag doktor sa bahay duha pa jud ka doktor ning arhi. Salamat kaadyo mga dok di lang na ibang mention ang mga ngan kay wa ko kapananghid. Ja mo to darhi gi-check up nila Dalton dari sila lingkod sa gilingkuran. Grateful gid ko kaadyo sa mga nakatabang namo. Salamat jud kaadyo ninyo. More blessings pa ninyo. Chicken. Chicken. So sumawading nag-alingi si Janajay gusto isultin ha kay kakita am dig iring dari skilid am dig iring dari galingod-lingod dari skilid na mo aw di mo nang iring mulingkod no hapa dig iring dari kanang iring nga nagkuan ra ni dari marabang naglaag ran sa am gituwa-tuwaan aw man giganahan pa sa pudyo dari aran daghana iring dari mga layas ari magitapok sa lujo mao nang sayog ding undoy mahatod ag basura sa gawas makalat lagi ini kabuntag. So si Dalton guys malingaw ra pa sa ari mi maglingod-lingkod sa gawas kay mo tan-aw man jag mga labay nga mga motor malipay man jag mga tingog sa mga motor ug mga sakyanan ja grabe ka kadurong singot si Jamo
sige po kog painom og tubig. Nandiya mo ra lagi nawakwak kay magsige lagi pamangit. Grabe magajang sakita. Kay ipat na gud ka buhok ngipon nga paris no gud nang iba og ubos inig ipit lagi guys. Grabe lagi sakita nga pajok na lagi ang abaga nga samad-samad na lagi. So pagkatadad guys ning abot tapos undoy. Mao man ni ampay ni Dalton og moabot si undoy basta rang-rangon ginang motor wa na magikid na siyang kalipay. Ganahan ko sa magipian karon guys kay lazo-lazo ra sa karsada ba. Unsa arang kamalinawon man ang worth it kadyo kumang pagpuso dari. Unsa syempre dao pagajid Miss Mercado unsa sa RHU kuno hay magsakit-sakit inga dao ra Miss Health Center. Sus grabe katang bata grabing lipaja kasi ni sakit as jang amahan ikid-ikid kasi siya jada ko ngisi. Basta lagi makadegag na sarang-rang ni undoy sa motor makaingon naman na jag musakay na mo nang aran jang lipaja magikid-ikid intaw na siya. Kay tingag na ganis motor awlaag na pero wa na ni kalaag og pila ka adlaw kay mo gipapahuway sa lagi namo. Ditsupong rabit kay abi man kuhaan na jang undoy kay maadto na sila ingkibon pabitaw gabagang undoy da laksi. Kay bugoy magpudbata na may tayo magsumayl gagas-gagas ra pero mamaak naman di ay. Grabe sigurong lamia ipangit ni para nila bakay hubag gud sa kadakate nga sakit-sakit. Aw aksi na pagabagang undoy kay langkat na mo pang Dalton. Pero salamat naman sa kus Ginoo kay na okay gid jang pamati ron di pares katong unang grabe gid to guys wa sa si Zetug ja ako pud bay tug. Sus lagi maghilak na lang magad ko mag-atong ni jang ngaluoy sa naglisod ginawa. Nalipay na lang magad ko ni sugod na pagkiat-kiat. Musud man ta ko kay gitawag na kong undoy paniudto kay maniudto na lagi mi inja kay da may mga bata sa gawas nagtawag-tawag ni Dalton da nalipay man pus Dalton mo tungwa sa lamang ko musud hanggang das undoy nga siya sa lamang unag kaon. Kay nam gud po mga bata daris ubos mga silingan bay nga nanja manawag man silang Dalton ja ganahan pus Dalton mo nang malipay pus Dalton ning tawag-tawagon bisag mga maguwang ni ja feeling ni ja ija ra pang kaedad. Anyway guys balik ta sa katong doktor lagi ning arhi. Ija de pang giresitahan si Dalton og para sa igit kay nag-igit man gud si Dalton bao lagi dengan man jud. Namuat gud kong Dalton dani kay nakig-interact sa mga bata. Pagkatadad ning sud nako guys kay nahuman na mas undoy kaon ako na puy mukaan kay grabe na gadzing katasawa na po ko kapamahaw ganina kay kana lagi mag-inartis Dalton di mo sugot ni undoy inja og magdungan pud Miss Dalton duha pang kaurasan mo pud sa plato. Unsa pagkatuog pud ni jawa po ko kakaon kay nakalimot man po ko. Jawa na po ko gatasin na magiring nagdira ni madugay jud. Jawa jud ni guys kay nakit ana gisud si Lufen dato skilid kay da man gihatag si Rosalina das naging gabi kaning tanda man si jana dari gikan si tubigon nakada si guys og buongon. Kidadaan ko jag buongon usa ka buok man man makatilaw kos buongon datos tubigon kay pag adto na mo sa tubigon gagmay pa man to ja nahinog na arang kalami ra ko nang buongon na ingon si ja pero wala man kahatag tilawan karon. Ag si Dalton day guys kamo na magabat-abat major jud pud ang gibutang dari playpen karon na kurabit itan ba kay aron dali ra pud makalakaw. So manig buongon guys pink day siya abi ko kanang puti. Gisuwat jag abris kamat og maabri ba matinggaha manong kamot siguro na ni mo malangkat kay aron day gahi ani so man magpalabantang undoy itong ipalangkat ni undoy abi magud kog humok ra. Ag si Dalton day po dari tapad-tapad pud na og kapudyo na jag abat-abat kay mulingkod naman siya magpasabak. Finally guys naabri na gad dagat ang buongon jag ako pud ron guys murag relax sa puko kay grabe lagi pud tong gipagdaanan sa mga niaging gabi. Uy nag-abot jud taw dagang sipon og luha kay gilantan man pud ko dadto hapit ang imna dajon og tambaw nawa ra pud gampo ka jud Ginoo nga di mo grabe kang gibati kay lisod ka adyo magatiman og bata anjan na kay gibati madyo gani kay gilingog sa Ginoo nawa ra ba pud na okay ba pud kang pamati manang karon na relax sa puko gamay kay si Dalton mo deo namang undoy das na agi di na mo deong undoy bisag sa undoy lingaw madyo gani karon kaning deo na manang ako galingkod-lingkod gulay kan kaan sa puko buongon kay nagimingaw puko maglingkod-lingkod nga o di bitaw maglugnot-lugnot ni Dalton. Si Dalton kay naikag man gipus-an na lamang pung undoy jang baba madyo laman ba tambos ka panaguok ni jang di pud taon pud sa maikag luin taw pud ka adyo sang ka intaon pud langit ijang ka ikag vitamin C man puding buongon basta kay hinadyan lamang pudi mapaslak tong unudo gapil karon ni matukan. In fairness guys arang lami agad sa pagbuongon dagang salamat kadto Ate Janet kay ka Ate Janet man nila Ate Joshua dito sa kanang tubigon ja salamat pong mayor kay gidadan ko adjud taon ko kalipti aron makatilaw po buon kay wanang muralig kung naog buongon. Si Dalton kay munap na malagi sa jagpalis nakatog na si jag ako makahuling nagasukos gipadada ring nanay og naay saghanin ning giputos-putos daaring kuan baw nanan sud nag-ice cream man day ni. Murag nakaditik na ko guys ugon sa sud guys mga lagot mun pagtan-aw pa na sud kay sos pau man di ay na apoy bulanghoy sa ilaw magpao igurang gidengag ag bulanghoy may gibutangan og lubin sa gibutang gamay dugay na gud ko kakaon og pao murag tuig na pud pero lami ra ba sining pawog na ilatik wa siguro pa sila magkugig latik kay og nagkugi pa to sila na tapos toy latik din ipadatos lutos-luan ba ang gipang ingkib-ikiban kay nangita ko og kanang pughat kay murag maglagat ang una nang ingkib pero murag pareho ra sila medyo nay pagkalagat manang agbulanghoy nila may hanggipunit kay lami magbulanghoy kay na may lubi og kamay mura manig nahimong minatamis. Di ka ko ganahag pao basta di siya ka adyo pughad na manggoy pao nga lagat-lagat na poy pao nga pughad katumoy lami naman ang mga ngan sa pao kalimot kung sarto ngan sa klase sa pao unsa nakakaan pa ko sa ilang tundan kay nakaani man pud na nagtundan to sulod na mo nga man to ako kay bawo nga nahinog na di ay madyo kay ila kong kitagag sang sipi nalipay na lamang pug ko.